Paryente sa suspected gunman nga napatay sa kapulisan mudangop sa Commission on Human Rights. Usa ka saksi nakakita nga nagpakiluoy pa ang namatay. Usa ka Filipino-Chinese nga car dealer ang suspect sa pagkawagtang sa duha ka mga Koreano nga negosyante ug mga surplus nga sakyanan. Department of Health dili uyon nga adto tukuron sa SRP ang Cebu City Hospital. Usa ka bar sa dakbayan sa Sugbog gisirad-an sa City Hall tungod sa malaway nga mga pasundayag. Tent City sa SRP gibalhina na sa mga bakwit sa Bagyong Yolanda. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga mabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gipasabot si Governor Junjun Davide kung nganong dako ang bahin sa bagong item nga gibutang sa rehabilitation program sa lalawigan. Ang maong gidugang nga item mao ang Plan Implementation and Coordination Mechanism nga dunay mas dakong budget kumpara sa school facilities ug infrastruktura. Gipasalig sa Davide na bisan sa panahon sa Pasko, pagdayon ang paglihok sa mga sakop sa Task Force Pagligon. King Perez, Sugilimi. Giaprubahan na sa Regional Development Council ang kapin 26 bilyones nga budget alang sa Provincial Rehabilitation and Reconstruction Program sa Sugbo. Kapin sa 2 bilyones pesos ang nadungag ini kung itandi sa unang gisugyot sa Kapitolyo nga analang sa kapin 24 bilyones pesos. Usa sa mga bagong items nga gidugang mao ang Plan Implementation and Coordination Mechanism nga mokabat og dulan 1.3 bilyones pesos. Mas dako pa kini sa ubang prioridad sa rehabilitasyon sama sa school facilities nga analang sa 812 million pesos ug infrastruktura nga 478 million pesos. Apan gipasabot ni Governor Junjun Davide nga ang maong budget gamiton alang sa administrative cost o ang mga kalihukan sa pagpatuman sa kinatibukang rehabilitation sud sa unom ka buwan ngadto sa usa ka tuig. Apil niini ang accommodation ug transportation cost alang sa mga foreign experts. Meals, pananglitan, transportation. They're not getting any compensation. Ang ato lang kanang logistics ba? Logistic requirements for transportation to bring them to the areas. Dugang sa gobernador nga ang national government na mao'y mo desider kung maaprubahan ang maong budget. We're not really sure, we're not sure yet kung pila gyud mahatag sa national government because all of this will be ato maning isubmit sa office ni Senator Lacson as siya may in charge and sa rehab yun sa Maritime Visayas. This is still subject to review. Samtang padayon ng mga sakop sa Task Force Pagligon sa ilang trabaho bisan og panahon sa Pasko. King Perez, News 5. Human sa duha ka semanang pagkadilatar, hingpit nang nabuksan kagri ng buntag ang Family Rebuilding Center nga ana sa South Road Properties. Leslie Caminado Vistil, Sugidlimi. Gisugdan og Santos nga misa una pa ang cutting of ribbon nga nagtimaan nga papuy-an na ang maong Tent City alang sa mga bakwit gikan sa Eastern Visayas. Kapin sa 30 ka mga evacuees ang misusi sa dapit aron ilang makitaan kung unsa nakahamugaway ang maong lugar nga ilang balhinan. Let the work begin and let all those evacuees, all those families longing to serve, to be served, to be cared, and we should share our time with them. For Cebu City, welcome them. Gipadayag ni Cebu City Mayor Michael Rama nga di na kinahanglan pang ipangutana kung hangtod kanus ang magpuyo dinhi ang mga bakwit. Because magsigit ang pangutana kanus laban mo atong trabahoon ang programa. Inig-abot sa panahon ready na, go. Pero inig-abot sa mga deadline, for example, di sila ready, kaya sila rin kuwang, di amo na silang ipapauli, kaya dili man mahimo i-rebel ang taong gahigo. Dugang sa mayor nga kung ugaling maglisod ang mga bakwit nga kasamtangang nagpuyo sa barangay Tinago Gym sa ilang pagpauli, dili na kini problemahon kay maayo ang mga Subuanon.
It will never be a problem because Cebuanos are very generous. You are generous, I will contribute and I will always be around because that will always be a Christian value to have. Pull out naman sa atong BS, WS, ma-pull out na atong center, and then on the part po sa public sector, I mean sa private side, na who wish to extend whatever assistance or help, mausta na sad. Kay tinago, napagdidiris, so na-inconvenient na nun ang tao ba. So, Dunay mga bakwit nga nakadesider na mupuyo sa tent city sama sa pamilyang Aurelio nga nakapili na og tent. Nag-decide ba kung diri may mupuyo? Kung may balikan nga to sa proban. Kung katupod sa akong mga ginikanan, no, sa murag dili pod maayo nga to kay naamo po sila kagulay ng pamilya, hindi may mabuhi tanan to. Karong higayon. Hingpit na gayon nga gikusan ang Family Rebuilding Center kung isang paman gudwa pa mahuman ang ubang pasilidad ug gani ang ubang evacuee. Hinay-hinay usab ni sila nga nangita silang pagpatak sa pagpwestong sa kanilang binhi. Kahit man kumusta, inyong pwesta din okay lang ba? Okay lang ba? So wala rin problema, dili sa init. Medyo init, pero kung ipinay sa president, kung patalag ka rin, nagpapatag natin sa pag-inila, dahil pagka nakita mo, lastly, kami na rin still, news pa. Dunay suspek ang kapulisan sa pagkawagtang sa duha ka Korean nationals nga mao say gituhang mga tawo nga naapil sa pagkasunog sa sakyanan sa barangay Sabang, Dakbayan sa Danao niadtong Nobyembre 9. Andrea Patenia, Suginlimi. Ito, dito na ito ma-confirm yun ba? Gibutyag sa kapulisan nga nakigstorya kanila ang giingong igsuon sa usa sa mga Koreanong missing ug gipakita niini ang labing uwahing hulagway nga gipadase ang igsuon ngadto kaniya pinaagi sa Facebook. Sa maong hulagway, makita ang mga sakyanan sud sa usa ka warehouse nga matud pa iyang gipangdeal. Duna sa ilaing misumbong sa kapulisan na wa na mauli kanila ang ilang mga sakyanan nga for sale nga i-deal unta sa maong Korea nationals. Nasayran nga ang mga missing nga sakyanan, maugyod ang mga sakyanan nga anaa sa hulagway. Hinungdan nga gisubay sa mga pulis ang lokasyon sa warehouse ug ilaning natultulan sa Lower Pakigni sa lungsod sa Minglanilla. Ug nasayran kini nga gipanag-iya sa usa ka Warencia usa ka Filipino-Chinese. Gi-raid sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch o Provincial Intelligence Detection and Management Branch ang maong warehouse niadtong Nobyembre 18 pinaagi sa usa ka search warrant. Wa dito si Sia ug suway sab silang gipugnan sa caretaker nga ginganlag Marlo Barillo mao nga gidakop kini ug gipasakaan og kasong obstruction of justice. Actually, idea to where about Mario? I think he has an idea, but since iyahan ang amo, so naturally hindi na siya mo cooperate. Nakit-ansab sa kapulisan sud sa maong warehouse ang usa ka Mitsubishi Lancer ug Kia Sorento nga anaa sa maong hulagway. Gipangita pa karon si Sia nga nag-atubang og kasong carnapping ug kidnapping kay siya ang gituuhang labing uwahing nakatransaksyon sa mga Koreano sa wa pa ni na missing. Duna say residente nga nagpuyo duol sa warehouse nga miingon nga nakadungog kinig buto sa armas gikan sa warehouse usa ka adlaw sa wa pa makit-i ang duha ka lawas sa Danao. Ang motiba na, medyo transaction gun sour, di ba? Ang mga kalambuan karon mas mipalig-on sa anggulo nga ang Koreanong missing mausab ang nakitang patay sud sa sakyanan. Now, if we will consider all the pieces of evidence, the witnesses, we can safe to say na these are the two missing Koreans na namatay dito sa Danao. Giklaro ni Gilyamak na di pa nila masiguro ang tanan hangtod nga di pa mugawas ang DNA results sa maong patayng lawas. Andrea Patenya, News 5. Wala masikop sa mga operatiba sa Provincial Intelligence Branch ang target nilang mamuhatay og armas sa Dakbayan sa Danao atol sa gipahigayong buy-bust operation kagahapon. Hinuon na dakpa nila ang duha niini ka mga sakop ug nasakbit ang 13 ka mga nagkadaiyang armas. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Umong kakalibre 45 nga armas, 5 ka magasin, usa ka KG-9 submachine pistol, ug usa ka 38 revolver ang nasakmit atul sa bypass operation sa Provincial Intelligence Branch kagahapon sa hapon sa sitio Tabuk sa Barangay Kamalig, Bato sa Dagbayan sa Danao. Atul sa operasyon, nadakpan silang Sherwin Manipis og Joseph Fajardo nga naabtang nagkasimbol sa mga armas sa usa ka bayag sa naisutang lugar. Apan nakaikyas ang target sa bypass na si Renato Ramoneda, kinsa ana sa ikatulong pwesto sa listahan sa Provincial Intelligence Branch. Nakasen si Renato Ramoneda sa present sa backup sa mga poster buyer mong sa nadawat na niya ang budol money na nanghid siya nga nangihi sa atong poster buyer. Then wala na nagbalik mo tong after mga 1 minute ning hatag na sa pre-arrange signal ang atong poster buyer mo to nga pag-abot sa backup nakuha apil ang iyang duha ka bataan. Bugang ni Logroño nga iapil gihapon nila si Ramoneda sa pagpasaka og kasong illegal possession of firearms uban ang duha niya kasakop. Pagkakaroon dili na kayo kusog sa Danao kay sa mga nahitabong dakop karon diiga sa province o sa ubang mayunit ubay-ubay gid nga mga machine na ang nakuha gikan sa Danao. Kuan ni Renato daghan sa golpe. Pre pasaporte. News 5. Gipahigayon kaganyang buntag ang clearing operation sa Barangay Careta aron palapdan ang agianan sa maong dapit. Lakip nga gipahawa ang mga manindahay daplin sa kalsada. Matud ni Raquel Arce, ang Cebu City Administrator, nga maoy nangu sa operasyon nga ang maong kalihukan usa ka lakang aron mapatuman ang himuong reblocking. Usa sa mga residente nagkanayon nga wa sila makapangandam apan wa na sila mahimo niini. Kadtong mga panimay nga naigo sa pagpalapad sa dalan, dunay giandam nga kabalhinan. Open siya sa usa ka 7 meters width nga daan padung sa interior aron sad mapadayon ang ato ang pag-reblock sa maong lugar aron sa ingon dili na ma-experience o dili na mahitabo ang susama sa hitabo sa katong dakong sunog nga miigo sa Barangay Careta. O yun na ka ani or di ko ta maayo gudong ta unsaon naman government project man na. So magpaabot na mi asa mi dapit